Kalihukan, nagpamatuod sa kooperasyon tali sa lokal o national nga mga ahensya aron makalikod o mapalambo ang sektor sa agrikultura sa Valencia City. Gitambungan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang gipahigayong red-laying and tree planting ceremony sa United Nations Memorial Cemetery sa Busan, South Korea. Paagi kini sa paghatag og pasidungog sa mga sundalong Pilipino nga nakigbatok sa Korean War. Ang seremonya gipahigayon subay sa paghilomdom sa All Souls Day nga nagsilbi isip pagpasalamat sa sakripisyo sa mga miyembro sa Philippines Expeditionary Forces to Korea. Ang kalihukan, mao ang katapusang bangin sa opisyal nga pagbisita ni Presidente Marcos Jr. sa South Korea alang sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Dinadasab sa South Korea ang Pilipinas isip espesyal nga higala ug nagpasalamat sa tabang ug sakripisyo sa mga Pilipino panahon sa Korean War. Samtang sa nasod Kenya, di umuubos sa 20 katawa ang patay, human sa nahitabong landslide sa Marakwet tungod sa kusog nga ulan. Niadtong Nobyembre 1, iga. Sumala sa mga otoridad, adunay kaping 30 katawo ang nasisig o wala pa makitaan human sa landslide. Samtang 25 sab ka individual ang nasamdan nga padayon ginatambalan sa mga ospital. Nagpadaling sab ang rescue operation sa Kenya Red Cross apan lisod agian tungod sa lakot ug pagbaha. Di pa himangnuan usab sa gobyerno ang mga residente nga mobalhin sa mas luwas nga dapit, labi na kadtong nagpuyo doon sa suba o delikadong lugar na posibleng magka-landslide. JC Aliponga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.